Hey mga kaigsunan, mayong adlaw katong tanan. Ani na puta sa ako ang vlog o channel Apang Lunanon, no. Magluto ta. Parto. Tiwaso na to ni akong luto-luto, no. Ang akong continuation sa part 1 mga kaigsunan. Okay, muna ni hiwa ko ka panakot mga kaigsunan. Sa akong ikaingon sa part 1 ato ning tiwason. Okay mo ni hiwa sundi ko ninyo ay sa gikaingon ko na gamay ra gasto ning hikay pero daghan ang nahimo. Okay mo guys na ba. Okay, hiwa og sundi ko ninyo og pwede di na kumutingog magsunod lang mo sa ako ang gipang himo mga kaigsunan. Kay taas ba ni maluyaw niya ko sulti magkasayop-sayop na
doble man ang sako manok. Ha? Ha? Taka na. Oh, prehas tao na. Isa. O lagi kay sakit ko dyan ti dyan. Tuay pa man pumuli. Ha? Ha? Taka na. Sige, luto na iti ikaw. Ang agad doon si Tipsis, tatabayan, manimuhay kay... Ako lang panday ang daan kay. Kuan na sakit mo ko. Apoy